Duha ka mga minoridad patay sa pagpamusil sa Tianggi, Barangay Babag 2, Dakbayan sa Lapu-Lapu, pasado alas 9 kagabi. Gila mga biktima nga sila si Manap Mapintaw, 17 anyos, usa ka tricycle driver, o laing yang sakay nga si Paul Anwar Villarreal, 16 anyos, sa personang investigasyon na siren sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office nga samtang nagsubay sa Kalawisan Babag Road ang duha luwan sa tricycle nga gimanihon ni Manap. Kalit lang silang gipamusil sa duha ka wa mailhing mga tao luwan usab sa motorsiklo. Miambak sa tricycle ang pasahero nga si Paul Anwar ug midagan palayo apan naapsan sa mga suspitsado ug gipusil usab sa mga nagagigayon. Ang kapulisan padayon pangwisusi sa background ni Paul Anwar samtang ang nagmaneho sa tricycle nga si Manap gikatahong notadong tulisan sa Barangay Basak. Labi na o partner may maigo dili mo report diri sa among station, so maka-receive na lang may info nga unay na hitabo na kuan ay tulis niya ang suspect na siya.